Unsa to gibuhat mo primero ba? Imo gilatan? Ikaw rin magkon. Alagi unsa gilatan nimo? Diyan sa man nimo? Oo. Gilatan? Hindi, latan natin. Bisaya yan. Alagi diyan sa man nimo ang kuan, tubig, gibutangan og unsa tong mga lamas? Ay, sudan ako. Unsa lamas? Pagkuha diha. Unsa lamas? Ang kanon. Ako sugod. Bangka sa dahon ng biliso. Mao. Sa to ahos, paminta, liso o bombay. Mora to siya yung gisagol sa iyang paglata. Ang purpose ato nga iyang gilat ano kay aron mahumok siya iyang iyang unod unya mao na to siya ang iyang gibuhat gipabukalan niya hangtod iyang gihaon og mao ni paghaon niya iya ding gibutangan og mantika ang kaha og iya ding gilunod ni mao na ni siya gi-fry na. Wow!